Dara mga bay. Ate kinilaw ron mga bay oh. Sa nag-request dia si Kabanat Wildes Riguyal. Dara mong request Kabanat. Sagol ni, lupoy og bang klaseng isda. Dara oh. Mix na ni. Lord, salamat sa food. Niya sa may gihulat mga bay. Natay palya sa uwak mga bay oh. Oh. Akong gi butangag una sa ginamos. Apa oh. Banat na mga bay. Mga unta ninyo. Ha? Nilaw oh. May as kinilaw eh. Gusto kayo. Palya sa uwak mga bay, season ra ni bay. Ini permente. I-check ninyo mga kabanat kung sa available ya nga product ng Shopee. Shop na, mga barato ra ang display diha. Dami aspalya sa uwak eh. Salagsalang niya mga bay, ni perme. Season eh. Kita mo ko ganina si babaw. Panguha na ko. Gula ginamos. Sili. Daog. Uy. Kanila ko presko kayo. Banat na mga bay. Isda. Kaon ka. Sinilaw.